Nahimong hagit sa Department of Agriculture ang dungog nga Cacao Capital of the Philippines, ang Davao Region. Nangita sila og paagi nga mapalig-on kini hilabi na ang industriya sa kakao pinaagi sa High Value Crops Development Program. Busa, gi-turnover na sa DA11 ang bag-ong gitukod nga Cacao Post-Harvest Processing Facilities nga nagkantidad og 3.9 million pesos ngadto sa Southern Davao Multipurpose Cooperative kon SDMC nga nahimutang sa Basyawan, Santa Maria sa Davao Occidental. Duna kini Cacao Storage Building, Cacao Fermentation Facility o Cacao Solar Dryer. Gipangunahan ni DA11 Regional Technical Director for Research and Regulations Andres Alimanya ang turnover ceremony. Mitambong sa seremonya ang mga opisyal sa Provincial Agriculture's Office, Department of Agrarian Reform sa Davao Region, Department of Trade and Industry, Municipal Agriculture's Office o representante gikan sa Municipal Mayor's Office. Naninguha ang DA11 nga ma-recognize ang kamahinungdanon sa kakao isip driver of rural development tungod sa potensyal niini isip raw material sa tsokolate nga makatabang aron mapalambo ang export earnings sa Pilipinas. Matud sa DA, makatabang sab ang mga pasilidad nga pwedeng magamit aron makamugna og pang world class nga mga tsokolate. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.